Yes, good morning mga kaigsunan, mga kahigalahan. So karon pabukid na pud may suroy na pud may kauban ni Brad Cyril o Brad Rin Morales, no? Mga membro mi sa Couples for Christ Gawad Kalinga kon gitawag kini ga CFC GK. So suroy mi, no? Ang among mission pagbisita sa mga chapel aron tan-aw nato unsay atong matabang diha sa mga chapel o sa atong mga kaigsuonan diha sa kabukiran. Ang among purpose ani mao ang pagpatabang, pagpalambo sa espirituhanon nga pagtuo diha sa ato mga kaigsuonan, ilabi na kadto mga naglihok diha sa chapel. Kay mo man usas pinaka-importante nga atong tabangan ang mga chapel. Kay dinhita nagkuha og mga maayong pagtulon-an. Kining dalan among gisubay bag-ong dalan ni. Onya kining dalan na lusot ni padung sa Misamis Oriental. So diabot na ta. Okay ni, Sitio Iba na ni, dinhi na ni. O mao ni Sitio Iba, bukid no, o kita niyo bukid. So mao ni siya ang Sitio Iba, bukid ng gyud kayo. So nindot kayong lugar mga kaigsuonan, no. O nindot kayo. O preskong hangin. Timan ba? Lagi dito tas dali timan. Mr. Evangelization Team. Hops. Abot na mi sa dalan nga medyo lisod-lisod. Okay. Kini siyang dalan na bag-upang gihimo o mga kaigsuonan. Hops. Grabe kapita. May gani kay kining among sakyanan mo survive gyud. Sakyanan ni Brad Cyril. Wala pa na human. So mo ni siya ang among kahimtang. Kini nga suba connected ni sa Ipunan River dito ni mulusot. Kini nga suba Ipunan River. So hapit na mi moabot sa chapel. Ako lang gikat-kat ang video. Ops na. Ano na, mo na ni. Mo na ning chapel mga kaigsuonan, no. Mo na ni ang chapel sa Sitio Iba. Bukid onya disubos mo na chapel. Pangpang po ni ang padong sa Pikas. So pangpang na diha. So nana. Mo na siya mga igsoon. Nindot kay presko kay hangin diri. Probinsya gyud ang dating, no. Mga tingog Langgam o Kabugnaw mo ni imong makita diri. Pero patsada challenging kayo mga kaigsuonan, labi na kay first time pa namo nakaanhi dinhi. Nakaanhi mi sa maong area. Mainiton pud mi nga gi-abi-abi sa among mga kaigsuonan nga niya pud nagpuyo dinhi sa maong lugar. So mao ni siya mga kaigsuonan o gani niya si Brad Sai. Samtang nagsultis Brad Sai inyo makita ng poste o gikut-kut nagmayos anay. Delikado ni postiha ko tumba si Brad Sai nang nagtindog. Na ilang atop mga busluton atop. Atop na no mga puno nas buslot-buslot ilang atop. Unya ang ilang mga dingding yung mga ayom-ayom, no. So luoy kayo mga kaigsuonan. So mana gipagtaya gipang bukbuk na taon lamang kahoy kuyaw, no, mahugmok. So kung atong tabangan maayo ni mabag-o ilang chapel kung atong tabangan.